Usa ka COVID-19 patient misibat sa usa ka isolation facility sa Cagayan de Oro City. Atong sayron ang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, Real, ang moong COVID-19 na patient nga nakaikyas gikan naka-quarantine sa usa ka isolation facility dinhi sa Dakbayan. Mayo na lamang na rescue ra kini pagbalik sa otoridad. Kini ang video nga kuha sa usa ka netizen atol sa pag-rescue sa mga personahe sa Police Station 6 Puerto o CDRRMD sa usa ka confirmed COVID-19 patient nga residente sa Barangay Agusan nga gikatahong misibat sa Temporary Treatment and Monitoring Facility. Gikumpirma sa Barangay Council nga miuli di ay sa ilang balay ang pasyente. Gilayon kining gikuha sa mga otoridad aron ibalik sa pasilidad. Naguol kuno ang pasyente tungod siya lang ang gisaligan sa iyang pamilya sa inadlaw-adlaw nilang konsumo. Punagan tayo mga residente o mga silingan o kaparentiyan nga inana, kailangan gid ipakita nato ang atong gugma sa ila pagpanggaog ang suporta tungod kay dili pod sayon ang ka-experience sa mga tao nga matakbuyan sa COVID-19. Naglisod usab ang Puerto Police sa pag-rescue sa mong pasyente tungod misulay pa kini og ikyas. Gani miabot kuno sa 5 ka oras ang negosasyon una nakuha ang pasyente. Napugos ang kapulisan sa pagposas kaniya aron lamang madala pagbalik sa TTMF. Gikordon gidayon namo no, tapos wala namo og pagawas, wala namo og ipasulod ang mga tawo nga naa dito nga sa area o sa ilahang panimalay kay basin og iyahang pang-istoryahon or iyahang pang-adtuan since nag-allege ba ang pamilya nga nasay kanang gina-maintain nga tambal para sa iyahang depression bato yang ginaingon no. Delikado ang gihimo sa mong pasyente tungod dako ang posibilidad nga matakdan niini ang mga tao ug mismo ang iyang pamilya. Real karon ang ginahimo sa otoridad hugot ang ilahang pagbantay sa kining panimalay sa pasyente. Ilabi pa nga makonsidera na nga close contacts ang pamilya niini. Aduna sab matud pa mga adjustments nga gihimo ang otoridad o mga personahe sa isolation facilities aron dili na masubli ang maong insidente. Real. Dagang salamat, Cyril Chavez.